Next question. Lagi dah nga kapitimpuirar kami si. Katawan nira nagi na siusaw. As na asay rasaya, ad na siyasi, ad na mga salik saya. Ad na salapi siya. Sisa di kam kapmagimi si sa dawat may pantag ku Allah. Na tempo ang kamiran sa mga tao kami sa naraka nga sabagi siya mga ulama sa Quiapo. Anto na da kadusta ni Ranro yung piterira na mga tao kami sa naraka. Ay kan nagya turwa. Api ang tawa at tao na di kepakai ubakagiraw sa siyagi ito na naraka, siyagi ito na surga saka nakaperdi. Subuso Allah matausan. Ugay nang utatiga na sa Sahih Bukhari na ini subuyan so kapag nada ko ay mana niya na piratasan na sa ito na mga sifat ka. So inadnu Allah na dua-dua. Walladhi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Inad niya so mga manusia na inad niya na mga kafir. Ito sangay niya. Adum mana inad niya na mu'min. Ugay nagyang ito dua sinif. Inad niya na kafir na ibu mataoro na sa Allah. Yang uta inad niya na mu'min na ibu mataoro na sa kanyan. Yang ito, tano din nga, makuran niya. Yang ito, inad niyan, ayang mana niyan na original na kapersiran. Apian ito na isuaniran. Nakapersiran dun. Nah, ini turun yang kiran mambu, agi yang ito mga syaitan. Syaitan, ilan to? Ini turun niya ng mga syaitan. Ina, alam tara anna arsalna syayatina alal kafirin. Ya'uzuhum uzza. Ilan to? So mga tawa inadun wala ang mga kafir na ayaw mambuhin ituro niya kiran na ayaw manan niya na syaitan ay lagi din na nga kapamakinig siya. So di siya di mamakinig na ayaw buhay pumakinig yan siya na marata agito sa mga tantaraw syaitan yung utakapungulunan yan sa iyang ayamanan yan na mga buntisan tigyan na Wanna syayatina la yuhuna ila awliyaihim yujadilukum. Lalu tu yang dia ditero na mga pirasa na yang utakapiratas o saka na uwaya kailangan ka sa ginawang ka na so maaloy sa Quran, maaloy sa hadis sa mga paparangayan o kakapire nagyuti ang mga nanyan na kanangilay ka. Kaad na mga tao inadinyan na kapir, apian to na isuan yan. Na adung mana mga tao inad niya na mu'min, apian to na isuan yan na mu'min. Yang uta mga tao ay inad niya na mga mu'min, na apian to na isuan yan na mu'min din, apian to na isuan yan na di pa kasulod sa ayamanan yan na narak ay lagi din. Siya penuan. Ayat yang kami sa tingin na Inna Allah yaqbalu taubataan ibadi. Ay pitero yan na an. Nabaya Peter yan namin yakbalu taubataan ibadi. Nabaya Peter yan na yakbalu taubata min ibadi. Anto na imide no to. Apia kigyan ta baka taubat nu Allah. Apia diga taubat na sunsuan lai penggira-gira maka taubat ka. Gitu soan ibadi. Gitu manamin ibadi yakbalu taubata min ibadi. Na ino kami akatubat kasakai bisa bukan sa kapakatubat niya. Mayroon nga, lain dari yang mukhlasin, aku mukhlasin. Adna mga tawa mga mukhlasin. Sunsuan lain, miyaloy kira na mukhlasin. Adun mana mga tawa mukhlasin, awkward. Mayroon ka, mga lain dari nga dito no di katero. Kapag na bibidyo na kayo ni, nawa na makailay siya, natina siya kaya na napura sa itang ilang dito raw eh. Napaparangan nirang kapakay na dirang atawan uwa na maturo ang si ayamanan yan na kesabapan sa kapaka soldo tao sa surga pamana lagi do fard na ayamanan yan na mas malay balas yang ay tarawih kata bakoron kiapat pamana may asumaya ay sa akong kiapatan na koron. Dako ko nga tanto ako mausugi man to. Ado ko pa sa dia nga tarawih Israel takon siya. Dia nga tarawih na langon tanong mataw. Sa Sahih Bukhari na may tarawih sa Rasul.
Lagi ang utakiyak tarawih niyan na doon na pagaling. Tatanong din nga yung tarawih. May tarawih sa Sahih Bukhari na adna miyaka 2, adna miyaka 3. So may tarawih sa Rasul na kanabagi doon na pagaling. Na. So Umar radhiyallahu anhu na kagya maka song sa masjid na mela niya sa mga tao. Disira na mudi ngayon mututan na tarawih, disira na mudi sa sambayang ang mututan sa tarawih. Na kanaba siran maisesa. Umani isa na kanikan niya. So kaya maana niya na piaturayan niya so Abdullah Ubay ibn Ka'b ujawab karibat. Abdullah ibn Ka'b o Ubay ibn Ka'b. Agi dia kan lima pakakuna so sa mana mia bunuh Rasul. Sa man ko kaya beli niya na Rasul pamana. Dia kala di 20 ragun eksengita na yo kaya lima pakuna utang karana. So Ubay ibn Khalaf. Nah gitu bu mia patay Rasul. Ko tanda yo mia kala di 20 ragun na dunia ni pakai perang. Nah sekanya ni komander. Nah ini tuh sa mana kipataynya. So Ubay ibn Khalaf. Ni ako ano to. Na kikuha na kanu nagyang uta Ubay ibn Ka'b o Abdullah bin Ka'b. Na ayamanan yan na so Umar radhiyallahu anhu na tige na pagi mamingasiran di masuk tarawih. Na piyagi mamasiran no ayamanan yan na Ubay ibn Ka'b. Ni ako ano to. Lagi to ni miya taros. Lagi ang uto hadis na urian ang uta hadis at tigay na wan naim tina nikmat bidahada kata tigay sumapya pimbagu nikmat bidahada bidah na agi nikma mapya tigay na miyambagu yawan itu. Okay, ana sa timana question nang dyan. Eno Peter wira na bidah hasana. Rakana na salapi ala anak kirasan nama lagi dengan kapungudutan. Yang kapungudutan sina o sirani pa ako kumanga na bida apa na ya. O sirani pagisinga. So kakano Rasul sallallahu alaihi wasallam kay nung sa lagi dia na maintain si sa baba. Kanaba utod sa lamisan. Na o sirani pa ako kumanga na bida. Langon na kekwanira na bida. Ano sira mo diti bulo? Lagi to ipakang musa. Mana kuan na kan siya na nga bida. Meron ano?